Hinlo lagi ang kamat. Kasi mga pajak lo. Iyaw, grabe na pud. Tuloy kan sa ginsar ito pagloko. Kuandemi guys. Amutos miss kang. Lurami nga. Giveaway. Uy, ang namiyaw. Kuyaw. Magamit mo gutin na yun. Magamit mo yung judging ka. Magpankuhan. Hindi ko nag-subir ka na bitong mga figurines. Pasama na! Hindi man magamit ka Kani guys, abot to ni nga 10 years. Hi guys, good morning. Alas 5 pa sa buntag guys. Diyan namin lakaw dari kay mag-exercise ko namin guys kay dagkaan na gamong mga tijan. So guys, agtumis kang baharong guys. Kay kasingit. Para mag-adlaw nawa man. Hi guys, diyan namin sa PES Daraputlongkam Elementary School. Mao pa niya mga eskwelahan sa una guys. Na guys, parang karaanan ng eskwelahan na. Diya guys, at tumi dito padong mig kambaha atos altams. Diya, subay mi daris likod. Patanaw po mo guys sa among gardenan sa una sa nga bata pa mi. Tapos kanila ni guys. Kayang dumso ko dadi na nijag among garden dia sa una. Diya ka ng mga mangga karaan na aguba na nga tumba na sa bagto na. Ano guys. Grabe. Kani garden na namo sa elementary pa mi. Guys, dyan na miss bye. Mamaha ulit Just pulo na media og sim. Mga andita guys. Di ka namin nag-con guys, pasingot. Para namin niabot sa kamba guys, kaya arang nang kainit. Muluto. Mura na yung chip ko. 22 pa na. Once aman ka magod ng kuan mo bayad. Once aman tra. Og hindi lagi na musulod pa kay mo-inquire ka pa ganing email. Siya guys, nasikapugan March na. March 2 na karon day guys. Si Flora may busy na sa ijang kasali na kapugngan. Karon guys, mamangan mi sa kuan bangan. Mutang mi og pack day mi guys sa ijang giveaway sa ijang kasalang tabangan guys kay parang mahuman pud. Hey, good morning. Good morning. Tawang ko kung paano. Patuloy ko. Kaya na ni. Bangan. Hinlo lagi ang kamat. Kasi mga pajak Lo. Tiyaw, grabe na pud. Tuloy kan sa ginsar ito pagloko. Kuandemi guys. Amutos miss. Dwight and Florami. Ha guys, nice casual design. Lurami nga. Giveaway. Uy, ang namiyaw. Kuyaw. Magamit mo gutin na yun. Magamit mo yung judging ka. Magpankuhan. Hindi ko nag-subir ka na bitong mga figurines. Pasama na! Hindi man magamit ka Kani guys, abot to ni nga 10 years. 10 years old. Okay, saan to? Dari una. Hi, kaning baba. Na, pila ragod na na. Diya, pila ko rin ilit. Pila ko sikot. Isa, sa sakay na bili ko. Nga na, dari pa di pagnyanaan. Adyaw. Asa, nga naan. Dari ra. Hari pa jud. Dari ko. Bang. Mana to ingan na. Pero makita ang bagnaw. Guys. Ay, pakita jud naong. May ito ba? Sabot ako. May imong ribbon. Sa agkari floor. Dito na yan na. Suksok na ng mga. Diya, ribbon na. Kamo ka mo ribbon. So, dyan. Malinak tabang na. Busy ko sa MM. Sa ijang. Work. Dali lang di ay. May ragot ka, Jo. Diya, pila pagkatasag ribbon dani. Kanang igurang mabangan. Tapos mahara pa dyan yung ribbon. Pwede mo sila sa Kas po man yung barok. ay, that's good. Pwede na ko mag-minjil. Saan na floor?
Saan hindi mo magpamagid? Ang tanawa, tanawa. Tanawat ako. Sa tanawa. Harap maninggi mo, mao. Yan na. Kawan ni mo gribon. Ano mo sir? Lagi mo ribon, anak kay ribon. Yan na. Dari mo. Dari day mo na. Na. Sok dar bukod nga murag iko ra ka ibangan ano. Yan na sa ibangan. Bang kiwag man. Saan kabangan? Baro. Tuanan, hagbang na! Kasi naman. Sa ilusot ka sa likod. Na. Tulid na sa likod. Balik ka upat. Jadi nga na ni mo dari. Kunti nga na ni mo. Pinaslang. Sok dari. Bangan na ka. Murag ka ng nas cake. Palit ka cake. Gets na? Kawan ako, pautat ka na. Pila pa niya ng ribbon do? Ang ribbon ka. Kurang rin. Uy, mo ako. Kanang lamin nga. Basta mura na dyan na kilo. Urma. Sa kay bawang wapatan yung pasar. Lagi. Lipog naman ko. Ano naman ako? Utro sa! Tala ko utro. Alay, saan ka naman nag-ilo? Tanawa, kontro ato sa... Inig nga na naman tanawa sa... Kani. Bulilit ko ako yung ana. Ang ihapin na rin. Tuloy at likod. Dahil nga na, lago dyan. Ibangan ni mo yan na. Ibangan ni mo sa rakabangan. Jagda rin, diretso ni mo yan na. Dahil ikuros ni mo sa likod. Hindi nga na, ni mo rin nga na. Untingan na rin ni mo. Yung magunting, isaksak na rin. Kaya mo naman yung banganan dyan. Bawa na rin mo, bangan na. Ibangan. Abangan na si Jan. Ibangan ka. Hindi ka, nalibo ko kay kung saan maling tungo ang nakot dagaho. Ano ni mo? Okay na dyan na, kawa na dyan. Sure na. Grabe nagsugulit kayo marok. Grabe yung gulit kag di ka. Grabe ka dyan ka po ba? Basic ka dyan ba ito ko? Ano ba na mura mag-ilo? Di man. Karon na rin sa alam lagi. Agi mong paputo di pinahingan ng taday. Lagi islam, lagi bayan na gawa na mao di Islam, anak na. Lamig mo buwang pud ba. Records, iwan na slam. Ano mao? Nabinilit mo ni. Hindi lang, nga naman ng first try. Na, mo na ko guys. Dapat sa pangalawa ang try is, pangalawang try is maganda na. Hindi na. Iyong gawa. Ano man ka na ikag kanay? Oo. Naikag na Ay rin. nay. Katabangan mo tipod. Ay sanay. Ano ba? Ano ba? Ikag na kanay kay. Nangyari sa tubig ginagawa masin. Ganahan man siya. Tagiri ka naman naglaban ng katiri. Ganahan siya dyan. Laba-laba. Yung ang buhat, kapon mo din. Puso. Nagtapoy ko sa puso. Kapoy mo puso. Tapos itong buhay-buhatan. Mura pag laban katong oo. Ano ka na no? Nagkatrabaho. Hindi pa maglabad ang oo buhay-buhatan. Nag-edit. Nasa mag-upload. Wow. Mana jud guys, ang kadaghan kaadtong mga kuan gibawis lagi ning florami. Guys, manguha ko og kuan. Nawudon. Na guys, dakog basket. Da kuan guys. Mga mga taong ninanay na nga kuan man na nga na tiko-ko na pwede na nila uzon ako ganas pud diya guys dari sa mang kilir sa mang bahay na dari kuan ganas nay alugbati
Naadari kakaon sa kagpresko na rin mga utanon. Pila pa imong battery ka pa charge? Di ka tungatong may ba? Tulo. Guys, ang mga mi bati. Guys, nagbati dia. Nagbati dia. Ugan na pud. Guys, ubangan pa niya ubos. Era guys, sinanay naguna-una kuan guys. Ang damang-daan ba mag-init Kay may bukaw guys. Tao nga Ginoo ko gagmay kadto. Di mo nagpamana. Guwang na. Di baguhay pa gud na. Nahilabtan kami daghan. Kami daghan pud. Napadad to? Natay daghan. Nakakasubong. Taong kuno. Ay patsa na lang tao. Di way ginamos. Aw, sis ginamos mo. Nay ginamos. Nam kay daghan to nay. Nay daghan. Palit na ginamos. Hanapin bitaw. Unsa tay? Kaya ka tayo naman na. Mo pinangga kang nanay. Niya mong minta maghapis mo kuto-kuto mo. Guys, dali ra mi maglaoy guys. Maglaoy na din ko. Hello, dali ra maglaoy guys kay gamit kami sa mong kalang nanay na. Ito na luksuan. Sa ako ra. Di. Sakon. Di ako ra. Di may bitaw kay. Ano rin ko ko kay? Nanay guys, panaka isa maglaoy dis nanay mong lami. Sekreto ni sa panaka tanan una. Nanay. Wala ni guys sikwa, nay sikwa og taong ja. Magkani mana na kuan. Nanay sangan ni. Oh, limbarok. Kanang ulog bate. Ulog bate. Og kuan ganas. Ara kapag kamunggay na nagibutan, lugasan tayo na nagkamunggay. Ha, kamunggay, nay! Nasigo kamunggay, kamunggay sana. Ah, naku na sinigog kamunggay. Taong lagi una. Ah, lagi, taong lagi una. Sige na, ito. Uwan na po, guys. Sige, uwan limbarok. Maglutog lang, oy, mga namin kay alas 12 napit. Amang suwa, guys. Nama po mi kuan. Adubong manok. Diya, guys. Sarag, sugawin buwad. Nas abo. Kay law nila oy nadzay sinugbang buwad. Nakahuli mo ka ng bahog nila oy. Dali mas luto. Ano na? Dapat naman ni suka naman. Diya, guys. Maniuto na ta. Danagamang nila oy, guys. Ay makaon ni mo. Sura may una magsagig kaon. Wala mo din fruits. Sa guys, sa amang suha, mara na. Day, nanunan. Ay, nanunan. Napay nanunan ay. Nanunan og day adobong. Tigbin, manok. Dai. Kami na. Mamay ka, love you mamay ka. Amang suha, guys. Mara ni, guys. Adobong manok. Kanina pa ning buntag og naapoy. Pinununan na isda og sinugbang buwad. Ja, law, uy. Hawa da bang kay matamakan ba bang. Bahag sa bahay mo dai. Law, uy. Dali na, day. Ay bahag naman ito. Jan Mark. Diyan food ha katunod. Wala Cesar. Huli na sa tay na. Nalipay ito kung katigin na huli na gamay. Sige kang ilaw, uy. Buyag. Buyag. Mga na ta, guys. Mura to gang video karon guys. Salamat.